Wala guys, nagluto siya. Ano yung luto guys? Mukos. Oo, sige, alsa-alsa. Saan may iyang gibuhat eh? Saan eh? Murag mag nagduduwa. Oy, murag akalami ba na no? Dagko. Ayay, nagkuha siya. Saan eh? Saan may gisug-sug? Dangaw-dangaw. Saan mo siya? Gamitin na lang nitrosan. Oy, saan may gikuhaan niya eh? Iyang gisulod. Lamas daw ko, lamas. Gipasok. Yang ipasok sa nukos ng dako. Gitagod kay dagko ra daw. Tagod kalami ba ni? Yang giugasan. Yung sa ni alimonsito para pawala sa kalami ba na eh. Pagad manuto. Sus, nagtuwa na akong laway. Sa minggan, ahos. Itangan niya ahos. Yung itagod. Yung ipakita. Sa migi, tagod. Wala man niya giditso eh. Lutuan lang naglitso. Gusto siya o walay lansa. Yung itagod. Tagod. Sus, kalami na na yun. Napan ito kaya pangayuan. Pwede mangayo. Ya gitagod. Sisag tagod. Orang mang nagduwa. Ya ni butang sili. Kaya nasin tapad. Sa mga tahanan. Tuan sa niya og limonsito. Yang ipuga. Butang og magic. Ug butang asin. Paslak, dili kita pilih. Pampaslak niya. Ano kanindot? Pertir banda ko anong kusa. Sus, saka na no. Saan pamasok mo na? Hang na kayo. Pwede ito mong ngayon ano? Sus, kalami ano? Sus, dagag lamas. Bombay, luya, sili, espada. Giduk-duot. Sus, lumiot lobon ani mga adul. Saan ni? Gaway, bugkos. Saan man niya? Bugkos. Yang ipasok. Saan ko niya? Diba? Saan niya ibitay? Higot. Saan niya? Saan niya tahion? Alsa. Pertig din dako yang sa kapagkan ni buhat. Magperito na siya. Iti dibol. Dibol. Ahos. Nagisag ahos. Ang sarap pag sunod ang buhaton niya. Naglibog ang taan niya. Dako. Pirituhon mo. Gibutang. Gitabunan. Pag magpaabot o pila ka oras siguro na siya. Kita maluto. Sus, kalami na Kapit na maluto. Kanindot ba ani? Kalami ba ni? Adobo. Yung balihon. Isang ni yung dut-duot. Saan nagbuhat na niya? Saan kanin niya? Iyan lang kanin balig dito. Dut-duot. Saan may ano niyo ni baliha? Nagkansad. Gira liso-liso. Saan tahanan? Saan pagkanin niya? No? Hindi dut-duot. Atura. Gibali di ay. Lagi bali-bali. Kalami na lang.
Gusto mo lang migawas. Yawas. Murag hapit na gini man luto kay nagpuwar man. Oh, di ko kutsilyo gani hawa tagura. Sa may nahunan ng tawa na nagpainit-init ramis kamot. Oh, itagod. Mukha na siguro na siya. Oh, nagsig. Sabi kalibog man siya magtagod nga. Naag si bukal. Ug mapiska niyang sa iyang kamot, iyang mata ba. Saan man siya nalibog tani niya. Magtagod man niya sa kuan bisag. Ano man siya? Iyang itagod. Sa may nakaon ng tawanan ni. Tagod. Makaon siya init kayo. Iya rin gikuan kay ang kuan dai ang duga yang igbaw.